Domingo. Kinsa diri ang naa diri last week sa atong anniversary. Okay, so hapit tanan, no? Okay, so sa naaging Domingo, nahisgutan ni pastor sa atoang 31st anniversary ug iyahang gipahiluna at tubangan kanato ang asa ta padulong isip o ingon nga simbahan sa sunod duha ka tuig. Atong tumong isip usa ka simbahan mao ang pagkabot sa 1,000 nga mga miyembro sulod sa duha ka tuig. Pila ko, no? Duha ka tuig. Sa labing kadali nga paagi mahimo nato kininganlan nga katuyuan target 21. Di ba nakadungog na mo, no? Sa Nehemiah, sa leadership, ingon man sa ato ang corporate meeting, assembly, na mention na ni pastor ang target 21. Kinilabing minus nga pagdaog sa 21 nga mga kalag, matag bulan. Pila ka kalag? 21 kakalag, 21 kakalag, matag bulan. Kini makatabang kanato nga makabot ang atuang katuyuan. Adunay daghang mga paagi nga mahimo nga atong maabot kini og kini matag usa kanato atong dawaton, atong dadon sa atuang panlantaw sa atong kasing-kasing ang usa ka kalag nga mahimo nato nga mapauswag og kini nga katuyuan bisan unsaon, bisan unsang oras, no? Walay gipili nga oras. Kitang tanan kinahanglan nga muapil. Unsa ko, no? Kitang tanan kinahanglan nga muapil. Ang pasabot ni ini nga dili man ko pastor. Dili lang igsuon. Pastor, leader, mga involved sa ministry, na ay mga iya-iyang mga ministry, ingon man mga miyembro. Tanan kay kinahanglan nga apil ug magbuhat ni ining tanan. Amen ba? So hinumduman nato nga kung ang tanan kapin sa 500. Pila ng 500? Kapin 500 kay kita kapin 500 man ta sa papel. Naatay record. Kanang 500 kapin naatay record. Kaning naay musulod lamang kaning mo-attend sila. Muna gitawag og mga visitor, mga guest, kanunay lang silang mo-attend dire, pero wala sila'y formal nga sulat o gipirmahan nga magpamiyembro sila. Kita naatay papel nga miyembro ta sa Praise Revival Center. So, mao ni siya nga mahimo natong makabot kining ato ang tumong nga 1,000 sa sulod sa duha ka tuig. Gius-us lamang, kasabot mo us-us? Gius-us lamang ni pastor ang numero sa 500. Apan kita sa ato ang listahan 597, almost 600 na. Apan gibutang lamang ni pastor og 500 aron nga madasig ta nga mudaog og usa ka kalag, ingon man nga ato ang idisipulo kining kalag matag tuig. Sa matag tuig 21 kada bulan makabot nato ang 1,000 nga membership. Sakto ba mga igsoon? So karong buntag buot ni pastor nga pukawon o tandugon ang ato ang mga kasing-kasing aron matunaw kining panlantaw nga gibutang sa Ginoo sa iyahang kasing-kasing isip senior pastor. Ingon usab nga lawas sa magtutuo, ingon usa ka congregation. Kinahanglan nato nga tan-awon ang atong pagtubo subay sa buhat sa gingharian sa Dios. Isip usa ka himsog ug buhi nga simbahan. Buhi ba ta mga igsoon? Hallelujah. So tanang buhi mo ingon og amen.
Buhi gyud ta di ay wala ta giduka. Okay. Kay bugnaw-bugnaw man ang panahon, tingalig duka unta. Okay, so isip usa kahimsog ug buhi nga simbahan kinahanglan nato nga mahibal-an kung unsa ba gyud ang buot sa Dios nga tukuron niining balay tungod kay siya lamang ang makahimo sa pagpatubo kanato. Bisan unsaon nato pagpaningkamot nga kita mutubo, mudaghan, apan kung wala ang kamot sa Dios, ato alang paningkamot, dili ta mutubo mga igsoon. Kay nakabutang sa Biblia, niingon si Pablo, Apostol Pablo, si Apolos ang nagtanom. Ako ang nagbisbis o nagbukbuk. Sabot mo bisbis? Ako ang nagbisbis, apan ang Dios ang magpatubo. Kinsa ko no? So naay tigtanom, naay tigbisbis, pero dili paningkamot sa usa ka tawo nga kita mo daghan. Kay dili buot sa Dios nga atong kuhaon ang iyang himaya. Hello? Naamanggod nga mudaghan ng iyang mga miyembro, unya mo ingon siya, maayo manggod kong wali. Mong daghan akong miyembro. Mga igsoon, ang himaya para lang sa Ginoo. Hello? Mao na nga gi-recognize giila ni Pablo. Si Apolos ang nagtanom. Ako ang nagbisbis. Ako ang nagdisciple. Sa laktod nga pagkasulti. Ako ang nagdisciple apan ang Dios. Siya ang hinungdan nga mutubo. Mutubo ta sa ato ang relasyon sa Dios. Amen. So karong kabuntagon buot ni pastor nga magtudlo ni ini, bahin ni ining mensahe o kiniginganlan niyag, ako usa ka nag-uswag sa gingharian. I am a kingdom advancer. Ing na daw, I am a kingdom advancer. Mag-ampo ta. Ginoo, daghang salamat karong kabuntagon amo kang giila nga Dios nga nagpauswag sa matag usa kanamo. Nitubo kami tungod sa imuhang grasya, tungod sa imuhang kaluoy, tungod sa imuhang gugma, tungod kay ikaw matinud-anon sa matag usa kanamo, imong gipakita kung kinsa ka sa amuang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ginoong Dios, daghang salamat nga sa among tumong Target 21, 21 ka mga kalag sa usa ka bulan. Among makabot ang amuang tumong nga usa ka libo sa sunod duha ka tuig. Tungod kini sa imuhang gamhanan nga kamot nga milihok sa matag usa nga nagtandog sa amuhang kasing-kasing nga magpamuhat sa imuhang gingharian. Ginoong Dios, hatagi kami og kasing-kasing nga maluluyon, nga among makita nga daghang mga katawhan ang nanginahanglan og Ginoo sa ilahang kinabuhi. Daghang mga katawan og daghang mga kalag nga mga nasalaag nga nanginahanglan og paglaom sa ilahang kinabuhi. Ginoo, gamita kami isip instrumento sa imuhang gingharian nga kami dili maulaw nga moambit sa imuhang mga pulong. Ginoong Dios, daghang salamat karong kabuntagon nga ikaw ang manguna sa matag usa kanamo. Ingon man sa among pagpaminaw, Ginoong Dios, dili lang kini normal nga mga pulong nga gikan sa tawo. Apan kini adunay supernatural nga gahom nga gikan kanimo nga magtandog ug mulihok sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Ginoong Dios, panalangini ang imong mga pulong nga karong kabuntagon. Ingon man, Ginoo, aniya ako, isip imuhang sulugoon. Sa paglitok sa imong mga pulong, Ginoo, akong ampo
ang imuhang dihog, ang balaang Espiritu Santo. Daghang salamat Ginoo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Amen. Ingon man sa mga nagtanaw in line, ing na amen, amen, amen. Una ang punto nga ato ang tukion karon, the advancement of the kingdom, ang pag-uswag sa gingharian o mas atong masabtan ang pag-abante. Ing na pag-abante. Pag-abante sa gingharian. Atong basahon sa Matthew 11:12. Ningon diri, from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven has been forcefully advancing, and forceful men lay hold of it. Ang buot pasabot mga igsoon sa Binisaya, sukad pa sa mga adlaw ni Juan, sa pagwali ni Juan, hangtod karon ang paghari sa Dios kusganon gayud nga miabot og ang mga tao nga kusganong naninguha sa pagkupot niini. Ang gingharian sa Dios mga igsoon wala gyud ni sibog. Kasabot mo sibog? Ni atras. Okay. Ang gingharian sa Dios kay wala gayud ni sibog. Kini kanunay nga nagpadayon. Ang Dios dili gayud mo palayo gikan sa bisan unsang sangka. Wala gayud siya mutugyan sa bisan unsang pagsupak ug dili gayud siya, wala gyud siya magantos sa kapildihan. Hallelujah ba? Tungod kay siya ang Ginoo mga makagagahom ug kanunay nga madaugon. Amen. Sa susama nga paagi ang gingharian sa Dios kaysa mga paagi kinsa aduna kini kaugalingon nga kinaiya sa paglihok sa pagpadayon. Bisan ang simbahan sa Ginoong Hesus kay susama nga paagi. Niingon diri sa Matthew 16:18. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church. Unsa ko no? Atong hinumduman mga igsoon nga kita iya sa Ginoo. Walay na nag-iya kanato kung dili ang Ginoo. Hello? Kinsa na nag-iya kanato? Ang Ginoo. Niingon ang Ginoo, I will build my church. Kita, mga katawhan. And the gates of Hades, the gates of hell, will not overcome it. Mga igsoon, ang buot pasabot niini, ang Diyos ang magtukod sa iyang mga katawhan, sa iyang mga simbahan. Secured na ta. Hello? Unsa ta? Secured na ta. Kinsa may magtukod sa atoa? Ang Ginoo. Naamay problema, naamay mga babag sa atoang kinabuhi, naamay mga hagit, naamay mga challenges sa kinabuhi, kasamok sa pamilya. Problema, problema, problema. Walay katapusan nga problema. Apan mga igsoon, dili na atrasan sa Ginoo. Kay nga atong Ginoo madaugon. Amen. Amen. Mutuo ba mo ni ana? Kinsay naa diri nagsagubang mo og problema after problema after problema. Beis ang kamot. Naulaw ang uban? Ha? Tanan? Murag, ang akong nadunggan lang kay pulo lang. Kinsay nagsagubang diri og mga problema. Usay manggod atong tanawon pag kwarta gani, way kwarta, isa gyud ang tananana. Di ba? Dako kay problema ning kwarta. Di ba? Pero kana ganing na ay ginagmay nga problema, dili na to hunahuna-una nga problema. Problema man na gyapon. Hello? Kitang tanan mga igsuon.
sa atuang kinabuhi paglakaw diri sa kalibutan isip mga Kristohanon. Daghang mga babag, daghang mga hagit, daghang mga problema, daghang mga kasamok along the way. Apan kita madaugon. Maunay maayo ug maunay lami. Hello? Hello? Amen ba? Ang simbahan ni Jesus usa ka mananaog. Unsa kuno? Ang simbahan ni Jesus usa ka mananaog ug dili usa ka talawan. Kisay talawan dire? Dili ta talawan. Dili ta mulikay sa problema. Kay baluta nga mo atubang sa problema. Ngano man aduna tay Dios nga magagiya kanato. Aduna tay Dios nga magpalig-on kanato. Amen. Kini kay ang ato ang kinabuhi sama pod sa usa ka simbahan. Kita magpadayon bisan kung ang mga ganghaan sa impyerno o sa Hades muabot batok kanato. Muabot ang ganghaan sa impyerno batok kanato. Kay ngano man kung adunay plano ang Dios nga kita tukuron nga lig-on, aduna po'y plano ang yawa nga kita bungkagon. Hello? Apan mga igsoon, dili ta angay mahadlok. Kay sama sa giingon diri sa atong gibasa, niingon ang Ginoong Hesus, I will build my church. Ang Diyos ang magpalig-on, ang Diyos ang magtukod sa matag usa kanato. Mao nga kita himuon sa Diyos nga mabuntugon. Overcomers. Unsa ta? Overcomers. Dili ta quitters. Dili ta mulikay. Kung naay babag, ambak. Hello? Hello mga igsoon. Kung naay mga babag sa imo ang kinabuhi, singgitin ng mga babag, i-rebuke ng mga babag, sa pangalan ni Jesus, malagpot ra na. Amen. Pag-usab, ang gingharian sa Dios, dili mo sibog o dili mo atras tungod kay ang Dios nga anaa o niya dili kay balo nga musibog o muatras. Ang atong Dios kay si Jehovah Nisi. Kabalo naman mo kung kinsa ang unsa ang but pasabot sa Jehovah Nisi. Hello? Siya ang atuang bandila. Unsa kuno? Siya ang atong bandila, siya ang atong banner. Pasabot niini kanunay natong iwagayway ang atuang bandila sa kadaugan. Dili ta magpakaloy-loy, kaayo ko, dagang kay kong problema. Hello? Nakaila ka kinsa imo ang Ginoo? Dili ta luoy. Ngano mang tan-aw nimo ang imong kaugalingon nga luoy ka. Ang but pasabot pug mo tan-aw gani ka sa imong kaugalingon nga luoy ka, pildi na ka. Hello? Ngano man? Ikaw gani mismo naluoy sa imong kaugalingon. Wa na kay kusog. Nga musukol. Kay ang imong tan-aw sa imong kagalingan, wa na gyoy paglaom, mga igsoon. Kung naamoy self-pity, kaluoy sa imong kaugalingon, pildi na ka. Ang akong tambag, ilha, kinsa ang Dios sa imuhang kinabuhi. Amen. Siya dili mo atras, dili mo sibog, apan siya magpadayon. Kay siya mabuntugon, siya madaugon. Amen. Hello. Hello sa mga nagtanaw online. Ang gingharian sa Dios kay kanunay nga nag-uswag. Sa Grego kini nga advancing. Sa Grego nagpasabot nga nag-uswag.
Kining pulong sa Grego pasabot nga kanunay nga nag-agaw o nagpangilog o pagsikop. Sabot mo ana? Agaw. Dili man ako anak be. Dili. Agaw gani imong labniton. Unsa? Labniton, sabot mo labnit. Imong labniton. Sikop ka, di ba? Unsa nang nai game nga ingon-ingon ana? Ha? Sikop. Di man sikop. So pag sikop ana nga way umoy. Di ba? Imong labniton. Labniton nimo mo nay advancing. Unsa na sa English? It is always ceasing. Imong sikupon, imong agawon, imong ilugon. Ug nga kini kanunay nga nagkupot sa usa ka butang, imong gihawiran ang usa ka butang. Kung imuhang nalabnit, imo na nang gunitan. Alangan naman imong ilabay. Nagunitan na gani nimo, imo pang ilabay? Hello? Mauna mga igsuon, nga sa ingon, kini kanunay nga makapanag-iya sa usa ka butang. Bisan asa sa gingharian, muadto sa kanunay nga pag-angkon o pagkuha sa usa ka butang. Adunay usa ka butang nga nag-agaw sa pagpanag-iya. Ug nagtuo ko, ningon si pastor, nagtuo siya nga usa niini ang kinabuhi sa tao. Maupo ni akong pagtuo. Nga kita, naatay mga pinalangga sa kinabuhi. Nga murag imposible. Nga sila makaila sa Ginoo tungod sa ilang lifestyle, tungod sa ilahang kinabuhi. Unsa may atong buhaton ni ana, magpabilin lang bata nga ay, bahala na lang ang Ginoo anak niya, oy. Oh, muingon ta og atong tindugan, atong labniton, ang ilahang kalag, gikan sa impyerno, dadon nato didto sa gingharian sa Dios. Atong isulti, nga ang kalag sa atong mga pinalangga, ang ilang kaugmaon, iya sa Ginoo. Hello? Mayingon ka, adugay na ko nag-ampo nga sila makaila sa Ginoo, nga mudawat sila sa Ginoo. Pero wala lagi. Tinuig naman gani. 30 na katuig, wala pa man gihapon, gahi man gihapon gulo. Ayaw i-underestimate igsuon ang gahom sa Ginoo. Kaya ang Dios nagpabilin nga maluluyon sa tanang makasasala. Hello? Hello? Maunay rason nga no siyang namatay. Wala namatay ang Ginoo tungod kay buutan ta. Wala namatay ang Ginoo tungod kay perpekto ta. Namatay ang Ginoo tungod kay gihigugma ta sa Dios. O buot niya nga kita makasulod sa iyang gingharian. Amen. Amen. Atong labniton kining ato ang mga pinalangga, pinaagi sa ato ang mga pag-ampo, mga igsuon. Og atong i-claim ang ilahang kalag nga madalagyod nato sa gingharian sa Dios. Amen. Bisan asa ta muadto, nag-angkon kini sa usa sa matag makasasalang kalag. Daghantang makaengkwentro nga mga kalag nga nasalaag. Hello? Dili ta manguha og mga kalag nga born again na. Hello? Og may nga si pastor nga mag-invite mo usa, ayaw pag-invite og born again na. Ang atong i-invite kadtong wala pa nakaila sa Ginoo. Hello? Daghang mga kalag nga nanginahanglan sa Dios. Hello mga igsoon. Atong agawon kining mga tawhana gikan sa
gingharian sa yawa ngadto sa gingharian sa Dios, gikan sa gingharian sa kangit-ngit ngadto sa Dios, sa kahibulungang kahayag, into His marvelous light. Amen. Amen. Ang gingharian dili lang nag-uswag apan kusganong pag-uswag. Atong kini ang pulong sa Grego nagpaila. Unsay nakabutang diri sa Greek word, a violent advancing. A violent advancing, or that there is a force being applied as it is advances. Ang buot pasabot ni ini, usa ka mapintas, usa ka mabangis nga pag-uswag o nga adunay kusog nga gipadapat samtang nag-uswag kini. Kini nagpakita nga walay kahuyang. Mga igsoon, walay kahuyang sa gingharian sa Dios. Amen. Bisan asa ta moadto, kini kinahanglan radikal. Unsa maning radikal? Hingpit. Unsa kuno? Hingpit o tibuok o bugos ang pagbag-o sa kinabuhi sa mga tawo. Aduna may pagpitos. Unsa man ang pitos? Pressure. Adunay pagpitos o pagpamugos gipadapat sa laktod nga pagkasulti og kanang pagpugos gikan sa gahom sa balaang Espiritu Santo, ang iyang pagbatuod, pagmamatuod nga gahom. Hello mga igsoon. Naay pressure nga kinahanglan atong labniton ang usa ka kalag gikan sa gingharian sa kangitngit. Ug ato silang madala didto sa kahibulungan nga kahayag. Adunay pressure sa matag usa, sa matag adlaw o every time, sa matag panahon nga kita makakita og usa ka kalag nga nasalaag diha sa Dios. Hello? Adunay burden. Ang but pasabot na tay burden nga kinahanglan sila atong madala, nga kinahanglan sila makaila sa Dios. Hello mga igsoon. Hello. Kay kahibalo man ta nga kung sila mamatay, asa sila patubang. Hello mga igsoon. Hello. Busa mga igsoon, ang gingharian ni Satanas kay mapintas ug mabangis nga gisulong ang gingharian sa Dios. Si Satanas mapintas pod, mabangis pod. Naapod siya force nga labniton ang matag usa ka nato og dadon didto sa gingharian ni Satanas. Hello. Mao na kinahanglan kita magbantay sa atuang mga kaugalingon. Moingon ta nga, ay born again naman ko. Apan kinahanglan adlaw-adlaw mangayo jud ta og pasaylo sa Dios. Kay masipyat man gyud ta. Hello. Masipyat man gyud ta nga naatay mabuhat nga sayop. Mao na nga adlaw-adlaw nga kita mangayo og pasaylo sa Ginoo. Amen. Aron nga kita dili malabnits ni Satanas ug madala sa iyang gingharian. Ang tumong ni Satanas labniton ta gikan sa kamot sa Ginoo. Magpalabnit ba ta? Hello? Magpatrap ba ta sa kamot o sa trap ni Satanas? Muna bantayan nato ang atuang kaugalingon. Kinahanglan nga kita musukol o makig-away. Batok ni ini. Batok kang Satanas. Batukan nato siya. Suklan nato siya. Dili ta magpadaog-daog. Hello? Naatay gahom sulod kanato ang Ginoong Jesus. Hello? Wala ta mga igsoon nag-inusara sa pakigsangka, batok
sayawa. Ana ang Dios sulod kanato. Amen. Sa ingon ini mao ang matang sa gahom nga ana kanato samtang gisulong nato ang gingharian sa ato ang Dios diri sa kalibutan. Ang epekto ni ining kusganon nga nag-uswag nga mapintas og mabangis nga lalaki o kusganon nga mga tao nagunit og nagkupot ni ini. Niingon dire sa English, violent men or forceful men take hold of it. Iyang gigunitan, iyang gikuptan. Nga adunay kanay pagkamatinud-anon gikan sa mga tao aron kuptan ang panalangin nga moabot uban ang gingharian sa Dios. Amen. Kini ang lain nga pagtanaw sa ato ang teksto. Atong tanawon, kini tanaw nato unsaon nga ang ebanghelyo kay tinuod nga maayong balita. Unsa ang ebanghelyo? Maayong balita. Kay kini nagdala og paglaom. Ngano man gitawag kini nga maayong balita? Kay kini nagdala og paglaom sa mga nasalaag. Kinsa? Nasalaag nga katawhan. Og ingon man usab nagdala kini og kahupayan, comfort, og pag-ayo kanila, healing to them. Sa ingon nga ang mga tao magdala aron mapanalanginan ang ilahang kinabuhi ni ini nga pamaagi. Apan sa unsang paagi nga ang gingharian nagpalihok giunsa kini pagkupot sa mga butang. Ang paagi sa paglihok sa gingharian sa Dios. Atong basahon ang Matthew 11 verse 12. Niingon diri gikan sa mga pulong ni Jesus. Kaugalingong pulong ni Jesus. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been forcefully advancing and forceful men lay hold of it. Atong matikdan ang giingon ni Jesus sukad sa mga adlaw ni Juan nga tigbautismo. Gisugnan ni Juan ang kusganong pag-uswag sa gingharian. Di ba gitawag siya forerunner? Unsa si Juan? Forerunner siya. Una, si Jesus nisulod sa full-time ministry. Naguna na si Juan. Sa pagsugod niya sa iyang pagpangalagad, adunay usa ka kusganon nga pag-uswag sa gingharian sa Dios diri sa yuta. Ang pangutana, unsa ang gibuhat ni Juan aron mapauswag ang gingharian sa Dios? Unsa man? Unsa ang gibuhat? Atong basahon kining bersikulo sa makausab. Apan kinigikan sa New Living Translation. Niingon diri Matthew 11 verse 12. And from the time John the Baptist began preaching and baptizing. Unsa kunong yung gibuhat? Preaching and baptizing until now. The kingdom of heaven has been forcefully advancing and violent people attack. Unsa kuno? Withdraw or attack? Violent people attack. Natanawat kining pulong ni Jesus diri sa pag-uswag sa gingharian, pagsugod ni Juan sa pagwali ug ingon man sa pagbautismo sa mga tao. Karon, ibutang kini kanato. Duha ka mga butang diri. Una, aron maabante, muuswag ang gingharian, kinahanglan nato nga iwali ang ebanghelyo sa Dios didto sa mga nasalaag. Hello mga igsoon. Hello. Kinahanglan nato nga ipahayag ang ebanghelyo og dili ta muhunong sa pagpahayag niini sa mga tawo. Dili ta muhunong. Kinahanglan kini nga mag-una sa wala pa mailhi
sa mga teritoryo ug atong agawon kining mga kalag nga mga nasalaag. Atong ipaabot, atong iambit ang pulong sa Dios ngadto sa mga lugar diin wala pa madunggan ang pangalan ni Jesus. Amen. Sama sa basahon sa mga buhat, Book of Acts, kinahanglan kini nga makaylap. Unsa kuno? Makaylap. Tanan ba nakadungog? Tanan ba naminaw? Hello? Bisan diin kita o asa kita moadto kung kita nabalaka sa gingharian sa Dios, kinahanglan nato nga ipaambit kini nga higayon. Og nga ang higayon mutungha o moabot diha kanato nga kita makaambit sa pulong sa Dios. Amen. Og ikaduha aron maabante ang gingharian, kinahanglan nga magbautismo kita sa mga tao. Una, iwali. Hello, di ba? Una, iwali. Preach the gospel. Karon, bautismo. Maunay gibuhat ni Juan. Dili paigo, mga igsoon, nga ato lang padawaton ang mga katawhan sa Ginoo. Sige, dawatan na lang Ginoo. Sige na, oy, dawatan, bitaw, wala bitaw na. Wala bitaw ko magbago og reliyon. Dili ta mamugos. Kinahanglan masabtan nila nganong dawaton nila si Kristo. Hello? Convince sila nganong dawaton nila unsa ka importansya nga dawaton nila si Kristo sa ilahang kinabuhi. Kay kung makumbinsido sila, pag-abot sa bautismo, dili na palisuray. Hello? Kanang may pa-water baptize. Water baptize na kan. Born again na bitaw ka. Nay nagsulti sa ako. Naingon siya nga, kanang, pastora na offend ko. Nga man. Namugos manggod nga magpabautismo daw ko. Giunsan di ay pagsulti. Ay, dugay na biya kang simba-simba, wala ka nagpa-water baptize. Magpabaptize na ka, oy. Gi-explain ba sa imo nga ano kang magpabautismo? Wala, basta niingon lang siya, magpabaptize na ko, kay dugay na kuno ko nga, taod-taod na kuno ko nga nag-atin-atin diri. Unya, wala ko nagpabautismo. Unya, ang akong salvation, tunga-tunga, radi ay na. Dili full, dili di ay tibuok ang salvation pag di ka na water baptized. Naing ko katubang gidawat nimo si Kristo, gipugos ka. Na wala man. Convince ka nga namatay jud si Jesus Christ sa imuhang sala. O karon, ang sunod nga step, nga lakang, kay magpabautismo ka. Mo man nakabutang sa Bible. Preach the gospel, then baptize them. Dili na teaching or doctrine sa Osaka simbahan. Kung dili na siya sa Great Commission. Hello? Sugo na sa Ginoo. Hello mga igsoon. Hello? Unya ningon pa siya, nya magbalhin na dai kog reliyon. Dili man reliyon ang imuhang gisudlan. Relasyon. Wala ka gi-convert. Kung dili, nga bag-o ang imuhang kinabuhi. Kay nabago man ang imong kinabuhi, gidawat man nimo si Kristo, nya gusto man nimong magpadayon, para mas maayo pa ang imuhang kinabuhi isip Kristohanon, magpabautismo ka. Naingon siya nga, So, mga igsoon, ang water baptism, dili pinugsanay. Kung dili personal decision na sa usa ka tawo. Hello mga igsoon. Hello. Hello. So ang karon kini magsulti niining bautismo, kinahanglan atong atubangon kini kung naay mangutana nga kini dili kini siya religious conversion. Dili religyoso nga pagbalhin o pagkabig. Mo na mingon sila nga lain na di akong reliyon, di ba?
kay religion naman ang ilang gipangutana. Atong i-eksplikar nga dili kini relihiyon, kung dili pagbag-o kini sa ilahang kinabuhi, sa ilahang kasing-kasing. Hello, mga igsoon. Amen ba? Kini nga bautismo, dili lang nagpakita sa lihok, kung dili ilang bunga nga dala niini. Mao nga kini nagsulti sa mga kinabuhi nga mahimong mausab o mabag-o. Mga kinabuhi nga magpuyo alang sa pagkamatarong. Nakadawat naman sila sa salvation. Hello? Sa pagwali sa kaluwasan. Ang sunod ni ana kay bautismo. Atong i-explain kanila nga sila kinahanglan magpuyo na alang sa pagkamatarong. Amen. Mga kinabuhi nga pag imuyong ka og kanang righteousness, kinahanglan ikaw magkinabuhi nga mahinalaron, masaligon kang Jesus. Committed, dedicated sa Dios. Amen ba mga igsuon? Mao nga kita naghisgot bahin sa mga disipulo. So una ta mo adto sa ikaduhang punto, atong hisayran nga ang gingharian sa Dios kanunay nga nag-uswag. O nga kini nag-uswag pinaagi sa pagwali, ingon man pagbautismo sa tubig, unsa man ang kinahanglan niini kanato. Unsa may kinahanglan niini kanato. Ikaduhang punto, ang nag-uswag sa gingharian nagkinahanglan nga atong buhaton ang atong bahin sama sa gibuhat ni Juan Bautista. Buot ni Jesus nga kita magtrabaho sa iyang ubasan. Di ba na may preaching si pastor? Kabahin ni ini. So magtrabaho sa iyang ubasan. Atong tanawon kining mga sambingay sa ubasan. Sa Matthew 20 verse 1 to 2. For the kingdom of heaven is like the landowner who went out early in the morning to hire men to work in the vineyard. He agreed to pay them a denarius for the day and sent them into his vineyard. So buot pasabot ni ini mga igsuon, buot ni Jesus nga ang mga mamumuo, trabahante sa iyang ubasan. Tan-aw nato nga siya moadto pamaagi aron abangan, bayran, abangan sila aron makahimo alang kanila. Hinomdumi usab kung giunsa niya gipadad-an ang mga mamumuo sa iyahang ubasan. Buot niya nga ang mga tao nga andam nga magtrabaho sa iyang ubasan og dili lang unsay nakabutang diha? Ulahin na. Vineyard, okay? Dili lang maglingkod alang sa nahibilin sa ilahang kinabuhi. Matikdi nga siya mangita og nagpadala. Unsay but pasabot ana? Unsay but pasabot? Nangita ang Ginoo og iyahang ipadala. Kini sila ang iyang dad-on sa iyahang uma nga sila mga mamumuo. Iyang ipadala ang mga tao nga andam magtrabaho. Dili siya magpadala sa mga tapulan. Padalhan niya ang mga adunay kasing-kasing o pananawon, vision. Naay mga kasing-kasing, ingon man nga naay vision. Moabot ang adlaw sa bayad alang sa iyahang mga mamumuo. Pero adunay usa ka dakong kamatuoran nga nagtrabaho kauban ni Jesus nga dadon nga ri kanato. Nga kita isip magtutuo, magtrabaho kauban ni Jesus aron nga kita dili mamahimong kaaway ni Jesus. Unsa kuno? Unsa kuno?
kaaway. Buot pasabot atong tanawon kining kamatuoran sa makausab. Matthew 12:30 NLT. Anyone, maminaw ta, anyone who isn't helping me, unsay nakabutang diha? Unsay nakabutang? Opposes me. Nisupa ka. Ang kinsaman nga dili mo tabang kaniya. Batok kaniya. Opposes. And anyone who isn't working with me is actually working against me. So, tanawa nga pipila ka mga butang diri. Una, bisan kinsa nga dili mo tabang sa Ginoo, supak kaniya. Unsa kuno? Supak kang pastor? Ha? Kansa maning pulong? Sa Ginoo man eh. So kinsa man ang dili mo tabang sa Ginoo, supak kaniya. Unya naman po'y mga pilosopo, abi ba na ako gamhanan ang Ginoo? Ngano man kinahanglan nga tabangan pa nato siya? Hello? Kita lawas ni Kristo. Unsa ta? Lawas ni Kristo. Hello? Kung dili nato gamiton ang atong kamot aron matabangan ang Ginoo sa iyang buhat diri sa yuta, unya kita nakadesisyon. Nakadesisyon ta nga musupak ta. Mahimo tang mo kontra sa sugo ni Kristo. Atong gibutang ang atong kaugalingon sa pagsupak kaniya. Kay dili man ta mutabang kaniya. Sa mga ginikanan, siguro masabtan ninyo no. Naatay mga anak na nakakita sa lababo nga murag nanawag na ang mga plato, nanggahi na ang mga mumho sa plato, gitanaw-tanaw lang sa mga anak. Unsa may imana? Malipay mo? Ha? Di ba masuko ta? Unya, kay usahay, mugawas man gyud ng ato ang pagka, bisag Kristohanon ta, mugawas man gyud ning ba, mga pulo nga. Unsa may way pulos? Aya, dili nato ingnon tong mga anak nga way pulos ha. Mga ginikanan, kasultihon man ka, imuha na lang, na lang ng pulunga. Hello? Ayaw jud sultig wa kay pulos. Laban na kaning mga 8 years old hangtod siguro 15 years old. Ayaw sulti ang mga anak nga wa kay pulos. Di man lang man kay makatabang diri sa balay. Kaon ra ka, kaon tulog kanang imuhang habol murag nay halas. Bugnaw pa sa kanang mga pulong ba? Hello. Sa tinuod lang mga igsoon. Sa tinuod lang, di ba? Musuko man ta. Pero ampingan nato ang mga pulong nga mogawas sa atoang ba. Kay kana hangtod pagdakuan ni ana. Mo sulod sa iyang una wa man koy pulos. Kinsa giingon nimo nga kay pulos ning mama, giingnan ako katong gamay pa ko, giingnan ko nga wa koy pulos. Kay hangtod magdako ang bata. Magpabili na sa ilang utok nga wa sila'y pulos. Muna nga kung kita musuko ta, umuma na lang na. Sabot mong imo na lang ilunok. O nagtanaw ka ang habol, wala man lang matupi, bisa gilukot man lang, wala man lang, mayon na lang ka, sus Ginoo ko, in taon. Mas maayo pa to. No? Mas maayo pa to. Kaysa ka nang musulti ka og negative sa imuhang mga anak. Hello?
Hello. Masabtan nato no. Nga kung di ang ato ang anak dili manghugas, dili man lang manilhig, bisag mangablit na tong sagbot sa sala, murag nagpakiluoy na intaw nga silhigi ko be. Di ba? Unsa may feeling nato mga ginikanan? Unsa feeling nato? Di ba masugo? Ingon na pod ang Ginoo. Ginoo bitaw siya. Pero kung dili siya maningon siya, kung dili ta mutabang kaniya ang but pasabot, nisupak ta niya. Hello? Natanawa? So mga anak, nisupak kay oo, nisupak kay wa man nituman. So karon mga anak ha, ang inyong mga mama nangatawa, panghugas na intawon mo plato, panilhig na gyud intawon mo. Itupi na gyud intawon inyong mga habol. Ha? Salamat. Relate ba? Okay, asa sa Isaac og si Shikaina. Ha? Isaac, tago-tago pa ka diha. Oh, relate kay si mama. Salamat, good kuno. Ha? Love you, Isaac. Gamay pa ni na, Abianes Children's Church, no? Oh. College na ka? Manghugas og plato. Okay. So, mga Ekson, sa konteksto sa Ginoo, kinahanglan mutabang ta sa Ginoo, dili ta musupak. Hello. Ikaduhang bahin, bisan kinsa nga wala magbuhat uban sa Ginoo, naglihok, batok kaniya. You are against God. Kung dili ka mutrabaho uban ang Ginoo, batok ka sa Dios, nisupak ka sa Dios. Kung atong gibuhat sa gingharian kay maglingkod lang, magpabilin lang, nga way labot, adi man ako na trabaho man as pastor, trabaho man as care group leader, mga igsoon, kung moingon ta nga wala tay labot, kita nakadesisyon nga batok na ta sa pulong ni Kristo. Hello? Hello? Sakit ba? Nahimo kitang usa nga nakig-away sa Ginoo, pinaagi sa atoang kakulang. Kita nahimong walay kapuslanan ug usa kapalasanon sa gingharian. Ang atong walay pagkabana o pagkatapulan kay nagtrabaho batok sa Ginoo. Natanawa mga igsoon, kung dili ta mo trabaho kauban ang Ginoo, ang tawag sa ato ana wala tay kapuslanan, ingon man nga kita mga unsa daw? Tapulan. Unsa? Agay. Agay. Okay, na target 21 man. Okay. Target kaayo. Okay, katulo. Adunay usa ka butang nga buot nga ni pastor nga atong makita diri. Atong basahon kini gikan sa New King James Version. Matthew 12 verse 30. He who is not with me is against me, and he who does not gather with me scatters abroad. Okay. So atong tan-awon kining he who does not gather with me, no? Kanang wala pagtigom uban kanako. Buot ni atong tan-awon, no? Kung giunsa sa Ginoo nga naa siya sa kanang business patigayon, no? Patigayon sa katiguman o kapundukan. Buot niya nga kita magtigom og mga katawhan sa iyahang kamalig sa laktod pa nga pagkasulti. O kung kita
usa kawala magtipon o magtapok uban kaniya, usa kita nga nagalaglag. Unsa kuno? Nagalaglag kana ang kahulugan sa pagkatibulaag. Kanang scatters abroad, nagkatibulaag sa ato ang panabot, no? Scatters abroad. Ug adunay usa ka butang nga buot isulti ni pastor nini nga atong katunan nga kita kinsa miduol sa Ginoo kay kinahanglan nga kanunay nga pagtigom sa atong kaugalingon kauban ang Ginoo. Ug kining panagtigom nagtudlo ngadto sa pagpundok sa pag-ani. Unsa kuno? Pagpundok sa pag-ani. Kabalo ba mo anang magtigom? Pagtapok? Hello, kasabot mo ana? Kani ako ning ibutang sa konteksto nga nagpakupras. Kinsay naay mga kalubinhan dere? Walay kalubinhan? Ha? At least kalubinhan. Bisa gamay. Okay. Sa amo amang God, kalubinhan, maisan. So every 6 months, ang pagsaka og lubi, ang tawag namo na saka og lubi. Pagsaka of every 6 months, ang pagsaka og lubi. Kasabot mo ana? Kanang binukid nga istorya again. So, ha? O, mangupras. Naa kay kuha sa kupras. Unya, dili man nimo napasagdan nga nagtibulaag lang na. Nangahulog lang na. Dili. Unsa may imong buhaton na i-gather nimo. Imong tapukon, di ba? Tapukon na nimo. Pagkahuman, unsa man, imong lugiton. Sabot mo lugit? Imong lugiton ang sulod. Ilahin nimo. Unya ang masubra, bukong. Sabot mo bukong. Okay. Kanang bukong, dili lang nimo na pasagdan sa mga new generation. Wala, dili pa mo kabaluan eh. Okay, ni mga new generation, kini mga gulang-gulang kasabot. Okay, ang kining bukong, dili nimo na apakatagon. Unsa may imong buhaton ni ana? Imong taklob, ikulob, ipundok, itapok. Nasabtan? Ingon ana ang gusto sa Ginoo. Nga kita magtigom. Dili magtigom og kwarta. Magtigom tang tanan. Magpundok tang tanan. Hello? Atong tan-awon kining term nga church or ecclesia. Sa Grego, ecclesia. Pag abot sa English, na church naman hinuon. Ha? Lahi na kaayo. Mas maayo pa tong iglesia ni... Medyo dul-dul pa sila, di ba? Iglesia ni. At least na iglesia. Hello? Kay sa Grego, ecclesia. Unsa may but pasabutan ning ecclesia? Called out, assembly, or gathering. Di ba? Nahimo naman hinong simbahan. So lahi kayo ang meaning, no? Kita gitawag kang Kristo sa kapundukan o panagtigom. Apan samtang nga magtigom ta kang Jesus, kinahanglan usab nato nga tigumon ang mga baguhan. Kinsa atong tigumon? Ang mga baguan. So kung naay baguan, kita karaan. Kinsay karaan dire? Wala, 2 lang, 3 lang. Dili man bot pasabot karaan, tigulang. Nagduwa-duwa. Okay. Mga baguan, mga new ones. Okay. So ipundok po nato o tapukon nato ang mga baguan. Ang mga ani, kinahanglan nato nga tapukon. Di ba? Busa, samtang gilauman niya kita. Gilauman ta sa Ginoo nga magtigom. Kini nga mga bagong kalag, kinahanglan usab
nga pagapundukon kung dili kita magtrabaho batok niini, kung dili kita magtrabaho, dili ta mutuman sa gisugo sa Ginoo, batok kita sa Ginoo. Kay batok man ta sa Ginoo, walay panalangin nga moabot kanato. Hello? Dili na mo amin. Ngano man? Hello? Wala na gyud, nahilom na gyud. Okay. Tanawa? Kung dili ta mo sunod sa Ginoo, igsoon, walay panalangin. Ha? Ngano man kay batok man kaniya. Wala man ka musunod niya. Wala man ka mutuman niya. So walay panalangin. Busa si Jesus nagbutang og bagis. Kasabot mo bagis? Hello? Kasabot mo bagis? Dili bagis. Bagis. Ha? Linya. Si Jesus nagbutang og bagis. Linya diri. Atong tanawon ang bersikulo sa Living Bible Version. Matthew 12 verse 30. Anyone who isn't helping me is... ako nagsulti? Kisay nagsulti? Si Jesus. Aray? Aray? Aray. Okay. Ningon diri, bisan kinsa nga dili motabang kanako, dili. But pasabot, nagdesisyon na siya, dili. Dili motabang kanako. Nagpasipala. Sabot mo nagpasipala? Nagpasipala o gipasakitan ako. Kinsay atong gipasikitan kung dili ta mutuman? Kinsay atong gipasakitan kung dili ta musunod? Kung musupak ta? Si Pastor Festin? Ang mga area pastors? Dili. Kinsa man? Si Jesus. Ngano man kay gilauman ta nga hatagan ang Dios sa bahin sa pag-ani kung kita nagtrabaho alang kaniya. Atong basahon ang Matthew 21 verse 40-41. Therefore, when the owner of the vineyard comes, what will he do to those tenants, mga saop? He will bring those riches to a rich end, they replied. And he will rent the vineyard to other tenants who will give him the share. Asa ihatag sa mga saop who will give him his share of the crop of at harvest time. Kinsa ang maghatag kaniya sa iyang bahin, sa ani, sa panahon, sa pagpupo. Kinsa, mga igsoon? Kinsa? Kini kung kita magtrabaho uban ng Dios, panalanginan kita sa Dios. Mao gyud ni ang gisigurado sa Dios nga kung kita mutuman, mutrabaho, mutabang sa Dios, panalanginan kita sa Dios samtang nagtrabaho kita sa iyahang ubasan. Gantihan niya kita ug bayaran kita ni ining kinabuhi ug ang atuang kinabuhi nga moabot. Naay ganti ang Ginoo diri sa yuta ug didto sa langit. Dili lang magpabilin ang ganti sa Ginoo sa yuta. Apan sa langit adunay ganti nga giandam ang Dios sa matag usa kanato. Amen. Adunay panalangin, adunay reward. Hello. Gantihan niya kita ug bayaran niya kita niining kinabuhi ug sa kinabuhi nga moabot. Apan gilauman niya nga hatagan nato siya og lig-on nga bahin sa ani. Lig-on, solid share of the harvest. Kinahanglan adunay usa ka butang nga mahimo nato nga ihalad ngadto kaniya og moingon nga atong masulti Ginoo. Mao ni ang ako ang bahin
sa tanom, sa pag-ani. Naatay maipresenta didto sa Ginoo. Hello mga igsoon. Hello. Kining bahin naghisgot sa mga kalag sa mga tao. Unsa ko no? Nanginahanglan o naglaom ang Dios nga naatay mapresentar nga kalag kaniya. Moingon ka nga, naamang ko sa worship team. Naamang ko sa ushering. Naamang ko sa children's church. Naamang ko sa care group. Naamang ko sa men's, women's, unsa pa, mga fellowship, youth. Involved man ko. Igsoon. Involved ka sa ministry. Tungod kay nahigugma ka sa Dios. Hello? Naa ka sa ministry, naa ka sa music ministry, naa ka sa media ministry, dili bot pasabot, dili na ka mangabig og kalag. Ay, naa naman ko'y ministry. Dili, mga igsuon. Kay ngano, gilauman ta sa Ginoo. Matag usa ka nato, gilauman ta sa Ginoo, nga naatay mapresentar, naatay mahata, Ginoo, mauni ang ako ang bahin, nga imong gipangayo, diha, kanamo, kanako. Hello? Naatay kalag. Sa Bema Seat, naay gitawag og the rewarding of the saints. Ang ganti sa mga, ato na lang inong santo. Okay? Pag mamatay na ta, tuwa na ta didto, naay reward nga ihatag ang kung soul winner ka, naa kay crown. Gitawag og soul winner's crown. Naay martyr's crown kung namatay ka tungod sa persecution, gipatay ka. So, naay mga crown nga nakaandam, mao nay ganti sa Dios kanato, sa matag usa kanato. Murag og naay first honor, second honor. Hello. Di ba? Di ba na may tay mga appreciation, di ba? Unsa man, na may mga award, most polite, most silent. Di ba? Naay mga award ang Ginoo. Sa matag usa kanato, naay andam ang Dios nga reward sa matag usa kanato. Unsa mang klaseng reward ang gusto nato nga madawat. Hello. Ang Dios naglaom nga makapresentar gyud ta og bahin. Usa ka kalag, wala man ingon ang Ginoo nga kinahanglan una ka makadawat og reward. Usa ka libo nga kalag. Dili. Usa lang ka kalag, di ba? Usa ka kalag. Pila ka anghel ang mga lipay? Usa lang ka kalag. Thousands and thousands of angels are rejoicing in heaven. Hello. Diba? Usa ka kalag. Usa ka kalag. So, mga bata, pwede po sila mag-share. Mga teenager, pwede mag-share. Mga young people, mga professional, mga matured people, di na lang kumaingog old. Okay? Okay. Mga matured people. Diba? So, kung naatay kalag, diba, malipay, kay baluta nga malipay gyud ang Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah ba? Naabatay madala nga kalag diha kaniya. Amen. So kini naay mga tawo nga naay gitipigan kanila ang ilahang mga bag-ong mga disipulo. Naa sila murag target ba? Nya ila nang i-disciple, no? Naana sa ilahang kasing-kasing. Nainomduman ako, naatay ball diri sa una, naka-remember. Kinsa naka-remember adto? Naatay ball, unya maglagay tag mga unsaved loved ones didto, mukuha ta sa ball, kinsa tong mga, naka-remember ka adto Sister Aida, dugay na to. Naay ball diri.
mga unsaved loved ones, ibutang nato sa bowl, o niya ipag-pray nato, niya, kinsa tong pangalan nga atong makuha, mao to atong ampuan, mabadala nato sa Ginoo, ma-disciple nato. So, naatay kita, iya-iya ta, nga naatay iya-iya nga target sa mga kalag. Hello? Hello? Mao nga kung kita nagtrabaho alang kang Jesus ug uban kaniya kinahanglan nato nga siguruduhon nga naa sa atong kamot, atong mahikap, atong makita ang bahin sa Dios. Atong masulti sa Ginoo nga Ginoo niya ang katawhan nga among napupo alang kanimo. Napupo nato nga kalag alang sa Dios. Sa ingon niini kita sa pag-ani sa kalag nga mao ang iyahang bahin. Kung makaani ta, makadala ta og kalag, kini bahin kini sa Dios. Amen. Og ang ato ang bahin kay ang ganti nga iyang ihatag kanato, ilabi na sa ato ang ganti didto sa langit. Hello. Apan niining kinabuhia, kinahanglan natong maghatag sa Dios sa iyang bahin. Kay iya maning gilauman. Sa makausab, kini ani sa kalag. Kay ang Dios mangita niini ug mangayo niini gikan kanato. Atong basahon ang Matthew 21 verse 33 to 34. Ningon diri, listen to another parable. There was a landowner who planted a vineyard. He put a wall around it, dug a winepress in it, and built a watchtower. Then he rented the vineyard to some farmers and went away on a journey. 34. When the harvest time approached, he sent his servants to the tenants to collect his fruit. No tanawa? Kolektahon gyud sa Ginoo ang iyahang bunga. Sa ingon nga andam kita sa paghatag sa Dios sa iyahang bahin sa ani ug sa niini nga paagi kita gantihan sa Dios. Kita gusto man tang panalanginan sa Dios. Sakto ba mga igsoon? Gusto ta og panalangin. Lord, kadaghanan gyud sa mga prayer requests, panalangin, panalangin, panalangin. Kwarta, kwarta, kwarta. Ya, di ba? Kay dako man kayong factor kung wala kay kwarta. So mauna ang prayer request, financial breakthrough, financial blessings. Sakto man na. Ngano man, kabubuton sa Dios nga kita matag usa panalanginan. Apan mga igsoon, kung kita mo trabaho uban kauban ang Dios, musunod ta og mutuman, adunay naghulat nga panalangin sa matag usa kanato. Amen. Adunay ganti sa matag usa kanato. Og mga igsoon, sa atong pagdala sa ato ang ani atubangan sa ato ang Dios, makaingon ang Ginoo kanato, maayo kaayo akong matinud-anon nga sulugoon. Atong madungog kini uban sa pahiyom. Sabot mo pahiyom? Sa pahiyom, sa matahom nga nawong sa ato ang Ginoo. Mupahiyom siya kanato nga kung magdala kita og kalag diha kaniya. Malipay ang Ginoo nga kita matag usa makadala og kalag diha kaniya. Busa mga igsoon, ayaw kalimti ang target 21. 21 kakalag sa usa ka bulan. Dili usa ka tawo apan sa usa ka mga ministry. Men's, women's, young pro. Unsa patong gibutang ni pastor dito. So, 21 sa usa ka bulan, sa matag pundok usa ka kalag. Maabot nato ang ato ang target 21 nga usa ka libo nga mga katawhan. Hello mga igsoon. Dili sa ato ang gahom, dili sa ato ang kaugalingong kaalam, dili sa ato ang kaugalingon nga kusog, apan sa gahom sa Ginoo.
Hinumdumi mga igsoon. Si Apollo ang nagtanom. Si Pablo ang nagbuo, nagbisbis. Ang Ginoo ang nagpatubo. Ang Ginoo ang nagpaugmad. Nagtrabaho man ta sa ubasan sa Dios. Good job. Good job. Maayo, kaayo. Apan atong hinumduman, kung walay tabang ang Ginoo, kung wala ang Ginoo, walay pag-uswag. Mao nga kita kanunay nakasalig sa kamot sa Ginoo. Amen ba? Bisan, amen, pakpakan na tong Ginoo. Okay. Hallelujah. Bisan sa ato ang personal nga kinabuhi. Hello? Magtubo ta. Dili kay tungod, nagabasa ko. Apan kung walay revelation sa Ginoo, di ka mutubo igsoon. Why revelation sa balaang Espiritu Santo sa imuhang kinabuhi, balik-balik lang ang imuhang kinabuhi. Ngano man, kinahanglan gyud nato ang Ginoo sa atong pagtubo, sa atong spiritual life diha kaniya. Amen. Naatay nasabtan karon mga igsoon. Naatay nakatunan. Nadasig bata. Nadasig bata. Nadasig ba itong mga nagtanaw online nga magdala gyud ta og usa ka kalag ngadto sa Dios. Amen. Hallelujah. So,